tintal niya kay nahambog man Ginoo nga mahimo niya tanan. Kamahanan kuno siya. Ipalayat wag gyud pulayat. Hadlok di ay ko ikaw. Iya ang bato di kayo man, wa kayo. Hambog sisod nga mahimo niya tanan. Marcos 10:27. Ang panghimong bato wa kayo. Nahyawa ba layat kuno dito. Kuni tay kalayat kay hadlok kay mamatay. Baka wag gahom. So Kamahanan, sabon Kristo kamahanan. Ayaw na do, ayaw na. Ayo anak kayo. Kuya, Ano mo yawa? Awan unsur kuring ay patlo. Ano ba? Alay na basa, ang yawa mamuno sa kasimulan. Kriminal ang yawa. Kriminal na. Ang yawa mamuno kuno sa kasimulan. Pila may napatay sa yawa, kaya ko sa kasakapulong. Wa ka patay yawa. Masay, Kumuno na Kristo na nakapatay na. masakit na naman na. Pala, kawatan ka, pila may ikawat mo. Tuwa, binuang, ilag ka. Gilag ka na. Bato pre sayop ng kuno. Sa'yo, pag yun ang pirmi nga ang yawa, mamumuno sa kasimulan. Pila may gipatay, be? Daghan. Hami pila? Ha? Ano Pila? klaro na. Ano man, gipatay sa Ginoo ang 70 ka tao. Oh. Salmo 6, 1 Samuel 6:19. Ang Ginoo nagpatay. Nakapatay ang Ginoo, nagulam mga tao tungkol sa kamatay ng Ginoo. Anyawa pa kaya kung nakapatay be. Ay napasangil nga yawa mumuno, pasangil man na. Subutan ang yawa ka wa pa napatay. Buutan wa pa gyud nakapatay. Ang Ginoo siya may tigis kinabuhi. Siya mabawi siya. Siya din kay kinabuhi. Siya ang Ginoo kuno mo ta kay kinabuhi. Wa mabuo kuno niya. Naslagawa din niya. Okay mong ikay magbuti mga alak. Imong lugoson, okay ra. Alahin siya ng Ah, binuang nang Alahin na imo. rin binto. Ay, binuang mo. Santo ba? Arbalihin na mo siya wa. Santo ba? Asa mabalin? Yawa. Abogado ka siya Subutan ang yawa. Labaw pa sa bugado. Oh, abogado Oy, siya apostolis kasi yawa. Ha? Dili ko musulis. Ha? Unya. Pasangin lang mangyawa, limag ayawa bakakon. Unsa may gibakak siyawa? Daghan. Be usa lang ko usa. Sige lang gadaghan. Udah Usa lagi. security din. Yun sa lagi pagsulti. Unsa may bakak. Judas. Yun sa lagi So ang yawa ka gyud mamakak. Ay, kagay ko bakak siyawa. Ug naam gani. Pero ang Diyos na doon, makasala siya kung nagpatay siya. Ha? Makasala ang ginawang patay siya. Gisulti lagi ang yawa amahan sa tanang bakak. Yung unsa may yang gibakak be, ingon ang yawa. Kaon mo sa bungas kahoy. Ingon sa Ginoo ayaw mo kaon kinsa may gituman. Sa yawa kay buutan ang yawa. Kasimpol na Asang Utang basa. yawa din. Kasimpol na. Asang basa. Kaya Ayaw kaya Yawa ulit na na nabalik. ulit na bumasa kag sumabot matulog 24:15. Sige kay basa-basa ka lang sing white Ya, dos lago. Corintios. Basa-basa, way sabot-sabot. Abasa man. Padapi Asa man tuwa, mabasa, di mabasa. Di ko lang kung nisulti. O man ako abi, kaya ko ninyo nga nakapatay ang yawa. Ato ba? Punto ni Moro. Kaya ko nimo. Ang Diyos yung magtuwa na yawa na din yan. Wala lagi ko lang Diyos sa yawa. Kaya ang Biblia. Gituhuan doon nga labing gamana ang yawa. Para na ako sa Biblia na akong nabasa. Talaga, ang Pero yawa pagitao na ni wa sa nang yawa, utlo sa nang wa. Wala yawa na. Ano na ni Tandan? Sa nang ginuwa, masana. Ulo Ato sa ba kanin hawa ni? Naaalala sa Biblia. Tandan, di Ato pero ang yawa. Wa nang yawa. Kay may yawa, bebe. Pagkatay ko yawa. Imo man na. Og doon na. Abogado nga kasi yawa. Dili, man, sa Biblia naman akong giingon. Abogado lang ko sa Di, Biblia. nari ka kabasa na idan aw lang nga kuan nga Dili. pwede aw Rodi, nga pwede makapatay ang yawa. Nari ka mabasa na. Butan para na butan ang yawa. Utang lagi. Di siya kapatay, wa ka mabasa nga mapatay kay way mabasa nga pwede sa mapatay. Tanawa ang Diyos, makabasa. Deuteronomy 32:19. Ang Diyos, ako may mapatay, ako sa buhay mo na kay mabasa nga pwede ya. So, hindi ka kabasa. Nga ang yawa ni patay kay way mabasa nga pwede sa makapatay. Mao na siya, hindi ka mabasa nga pwede sa makapatay. Ako balik. Ingon siya. Pamilya, ingon ka. Kaya mo mabaliw na matik na balik. Paminaw. Paminaw sa lagi. Paminaw sa lagi. Unsa na bali na dili? Paminaw ka. Balihon mo di. Unsa nang ni siya. Di mo ni ka Ano sa iklaro? Larga imo. Dibati kay ka mo. Oh, imo time. O sige balihan. Ang Dios wa makapatay kay balihon Imo man time, kanimo. imo time. Unsa naman ni siya. Oh, ingon ka balihon nimo. O sige. Imo. Tabaga. Tabaga. O sige. Para doon kay.
unan Oh, sige ka na. Ah. Di ba ka makatunog di Oh. ka minaw? Minaw. Kaya, ngayon siya, Deuteronomy 32:39, ang Ginoo ra gyud mo patay. But pasabot niya, ang Ginoo niya kriminal. Dauta na. Yes, sir. Unsa may kriminal day? Kasabot ka sa kriminal. Oo. Ay, nakasabot ba sa kriminal? Unsay kriminal? O nakasabot ba ka kriminal? Pagkaway gyud bra. Kaningon siya. Siya lang sulti. Dili. Dili. Wag yung kuningon nga ang Diyos nga may nipatay, makabuhat siya makapatay. Wag yung kuningon nga kriminal na. Kaya wa siya kasabot unsay kriminal. Okay, sige, larga. Kana nakapatay. Kapag gani, Deuteronomy 32:39, na ba yung mabasa diya nga ang Diyos na makapatay, kriminal na. At tanawa sa English, kriminal ba yung naka-term diya? Sige, kana Kriminal nakapatay. dili. Nakapatay ang Diyos. Kriminal dili. Kriminal, nakapatay. Kriminal lagi, mabasa. Basahin ng Bible. Ano sumasound? Ono Kaya sa basahin, Samuel kriminal. 6:19. Sige, kriminal, sige, basahin. Gipatay sa Ginoo ang 70 Diba? katao. Babasa. Paminaw lagi. Gipatay sa Ginoo ang 70 katao kay milili sa sudanan sa kasabot ang Ginoo. Gipatay. Ono Samuel 6:19. Nakapatay wa. Oh, nakapatay. O kriminal. Wa kasabot ang kriminal. Kapag tayo na nakasabot ang sa kriminal. Unsa may kalahian sa kriminal? Unsa may kalahian sa kriminal? Unsa kriminal? Unsa kriminal ba? Mamumuno. Mamamono karon ang pangutana mo daw pangutana kaningon ka nga ang kriminal imuram lang Bisaya mamamono unsay definition sa kriminal according sa balaod Mamumuno lagi. di Bisaya ra man mo Wala diya sa Biblia. sa Biblia karon sa Biblia areta Biblia asa ka makabasa sa Biblia nga ang Dios kriminal Nakapatay man. dili ba asa lagi basahin mi ba Uno Samuel Ay, asa lagi? 6:19. Basahan ko na inyo para makatun. Ingon siya nakapatay. Kung ang tao na makapatay kayo, kriminal na nila. Kaya ang word siya, Lain na sa makapatay. iya. Hasta nga sa mga object ni mo. Nakapatay ang Ginoo 70 katao Wow. kay kriminal. Oh, dili Ay, hayop. babasa, ayaw po ni. Paminaw lagi. Ayaw po ni. Ayaw po ni. Yawa din ang Ginoo. Ayaw po ni. Ayaw po ni. Wala ko po Ayaw po ni. Sige, huwag magani mo po ni. Basahin ko na ko, na kriminal nga word. Sige, basahin ko. Ayaw lagi, ayaw. Basahin ko ba? Asa mo nun? Basta uno sa mga size sinubis. O nga, naay kriminal Sige pa ka. Naay kriminal. Usap na yung nakapatay. Naay kriminal. Hindi na kriminal. Naay kriminal. Kriminal sa niya. Nabay kriminal. Pag-eskwila usap. Oh, kriminal. Ala, eskwilahon ko na ulit. Ala, eskwila na nun. Eskwila, eskwilahon ko na ulit. O sa mga Kriminal gani nakapatay. What is the definition of criminal ba? Sige, nag-ininglis. Unsay criminal? Unsay definition of criminal? Naunsam na ka na. Unsay Yabag na definition ba ka. criminal? Unsay definition ba criminal? Unsay definition of criminal? Tagay ko ang yawa nakapatay. Diba? Unsay definition of criminal? Nakapatay naman Ginoo. Kriminal na. Tagay ko Tagay ka kriminal. Tagay ko no ko nga. Pangita ko no kriminal wa kapatay. Pangutana. Tagay ko kriminal nga wa kapatay. Tagalagi pangutana. Tagay ko kriminal nga wa kapatay. Naay, nakapatay, Ang iyong pero nakapatay dili dili kriminal. Hoy, naay Dito nakapatay. sa iya, ang iyong nakapatay dili kriminal. Tagay ko nga basa kriminal nga wa kapatay. Kriminal ba wa kapatay? Kriminal ko nung wa pa kapatay. Tagay Sa sa ko kuningon nila. May imong kriminal nga wa kapatay. Patakal lang yung gagyawit oy. Dili. Pagkanos ako ningon nga pagkahay ko nga niisulti ko nga kriminal wa kapatay. Basta nga gawa gid mo. Nakapatay gyud ang Ginoo. Nakapatay. Kasi na may Ang kriminal Siya tagias ka lagi. po eh. Di uyo naman ka. Dahil tagias ka po eh. Parawa. Ay, analogya na para kapasabot ka nan. Nanay, analogya na nan. Isa mo ba yan sa bayan road? Amin na, oy. Kakalakabi ako pa. Ang Ginoo. Siya, anak ko na po Ginoo. Inig-eskwela na ko, ang mobile akong papa. Ayaw, sobat, inaninaw nga lang is Ginoo. Ayaw, Ang anak ka sa Ginoo, eskwela nimo, ang Ginoo bayad. Ang iyang gusto, anak ka Diyos. Inig-eskwela na to, ang pabayro lang. Ako papang mama. Hindi bayad Diyos. May mabasa ang anak as Ginoo kay di mo sa yung dawat na anak as Ginoo. Bahala na kung di mo dawat. Tatalwa man ang tanan. Oo, naman Biblia. wala rin Biblia. Kung sa sugal pa ya ha, tabla rin niya ha. May panalang mo tuo kas Ginoo. Kay kung ang Ginoo palali natin butan na ha. Budaog man siya ka. Kung maingon ka kwa, tabla ratanin nila. Oh. Ato ang mutuo ka Ginoo, daog og tablan. Ngahay may mong Ginoo, may Kanya na Ginoo. paminaw sa
Unya ikaduha, kung di ka mo to Ginoo, impierno ra kag tabla padulngan. Impierno ra kag tabla. Karon ay akong ipagtala asa ko ng Ginoo. Akong Ginoo naas tanang dapit dili makita kay espiritu. Tubag, tubag. O tala sunod. Ingon siya, impirno kuno ko. Katultog ka impirno kay madto ko. Kaya ko ka ko kadres. Ana siya nga. Kuya ayo. Ana siya kadungkol pa daw sa impierno. Hindi ka mauni. Dumduman ganito ka. Tagay ko nakapatay ang yawa. Believe ko ninyo. Ang pangutana, kanusaan Pangutana, pangutana, kay sige lang ang pangutana, Rod, nagdudlo ba ang Katoliko nga ang yawa makapatay tao? Wala nudlo kay wala gitudlo simbahan nga ang yawa makapatay tao. Ang Dios ra kay siya may tagiya sa kinabuhi. Ang Diyos la kay mo Unsa ko taon? ang Diyos ako na yung makapatay kay siya may tagiya kinabuhi. Ang yawa dili gud mo Okay na. patay. Oh. Kay ang yawa buta Karon, na Ray. kayo. Karon, Nasunod man ingon na Ginoo ayaw pagpatay yawa. Ingon ayo di ko mo patay. Buutan ko no. Ingon siya buutan ang yawa. Wa jud kay kabasa sa Biblia na ang yawa buutan. Ang mabasa nimo sa Biblia, Juan 8:44. Amahan sa bakak ug mamomono. Unsa may gipatay yawa? Karon ang pangutanan niya unsa ko nagipatay? Duha ang Kabok. duha paminaw sa. Duha ang pagsabot sa kamatayon, na spiritual death, na physical death. Physical death. Ang pangutanan, ayo sa wa ko nanudlo nga physical death ang pagpatay sa yawa. Ang iyang gipatay spiritual death. Naana sa Kaalam 2:24. Gigil sa Pastor TV. Oh, ang yawa niabot din sa kalibutan nagdag kamatayon. Nagdakam. Oh, dili mo patay. na mabasa na. Ay, la. Ingon sa gina dili makatay ang yawa. Patay gid ay. Ang yawa dili gid mo patay kay may katungod. Nagdako no kamatayon. Nayabag na ka. Nagdako no kamatayon. Magdagay ka kamatayon mo patay ka. Basta di ka mausap. Uy, pamahuay na mo oy. So, brother, di mas buutan pa ang yawa ka sa Ginoo. Sumasa masabot Mateo 24:15. Iniingos Ginoo pahawa sa tanan. Pahawa dayon. Gingnan niya ay nagpatyas ho butang ilang sakit itagaan dayon. Tumandayon. So, pero mas makasala ang Ginoo kaysa yawa. Natural. Gagaw sa yawa. So, ang Ginoo mas makasasala pa kaysa yawa. Oo, kay butan magyawa. So, ang pangutanan nimo, Butan, brother, butan. daotan ba sa usa ka tawo nga mobawi sa iyang kagulingong katungod? Unsa katungura? Di ba ang Ginoo matagi sa tanan? Kay mato nimo, Ayaw lagi ng Ginoo sa giestanan kay kanang among yuta wa koy Ginoo din. Ayaw lagi ang Ginoo. Kanang Biblia patakal ang nagsabi. Ayaw ni ang Ginoo sa giestanan ato na mo yuta pato ang Ginoo di ba lang kasapan. Tama may titulo. Hindi mo Ginoo sa giya. di, brother, Pelde mo ro rin. ay kami nito kami ang Ginoo tagi sa tanan. Okay lagi ni patuto okay panagapan na pamasi. Panagap giday. Kay tinuod pa na wala di na mo mga ni. Di kami nito mami brother way di Kaya nagbalita dahil ay Brother, Ginoo. Kisa pa may balita mato na Dili ba? Sa laki ni mo pa ni klaro kay si tutod. Kasi kay magtuto amo husto, ila sa husto. Sa to ba way klaro? Kay kuno butungag yung Ginoo, di ba ato tatanan? Wala tanan, wala na tanan. Natural og tinuod na ni tinuod. Yun. Wa man wa koy klaro. Brother, mato nimo mas buutan pa ang yawa ka sa Ginoo. Sa ako na pumasag sa Pero kanang mo yung tagbakakon, buutan na di. Pakutana ba, Trodi, kinsa may attempted murder sa Biblia? Ang yawa, ang Ginoo. ang Ginoo. Kung saan ang Ginoo, mabasa na ko ang yawa. Basahin ko Litra. San Mateo, Kapitulo 4, masabi. Basa kay basa. Attempted murder, ha? Pakibot. Basa. San Mateo, Kapitulo 4. Basa lagi ang kay yawa. basa. Ambak dos ubos, kaya ingon ang kasulatan. Attempted murder, di, pambak dos ubos. Ang bagay sa ubos. Dinas yan. Ambak sa ubos, Tubago na to. Ningo mang Ginoo, Marcos, GS27, mahimo niya ang tanan. Bisag unsa iyang mahimo. Karong giing na siya wa ambak no dito. Kunti mahadlo ka, talawan na kayo. Klaro mo Ginoo. Kaway klaro. Dili ba? Mato nimo mas buutan pang yawa kaysa Sa Ginoo. Bible, O lagi, so kanang bakakon, buutan di. Waka kun ang Kanang wis aton nga bakakon, mabuutan na siya unsa di. may gibakak siya wa. Dili ba, tumaga sa kanang Ino ni mo bakakon, unsa may gibakak. Di ba kanang term nga bakakon ba? Kay ko gibakak siya wa. O lagi, hindi basa. Ang term nga bakakon ba? Kay ko ba? Buutan ba na dili? Kana ding dili kay Kana ba? Di man siya mutumbang.
Tubaga sa damo ng mga na. Unsa sulta kaniya nindot eh. Dili kay ka mo mamatay, pero patay mi kay Brother Rudy. Dili ka mo mamatay. Amo na yung sayawa. Kasi kay unsa ningon. Siya dan si banana sa Genesis. Genesis Ah, di oh. Sulti na. Kasi na sa Genesis na. Dili 3. kay ka mo mamatay. Oo. Muna siya mo sa bakak. Kung ngano man. Kaningo man ang yawa nga wan sa mukaon mo sa bunga, di mo mamatay. Basta nagsulti ka ang Ningon ang yawa kung mukaon mo ani, masayod mo unsay maayo. Diningon di mamatay. Diningon na di mamatay. Kung mukaon mo ani, masayod mo unsay maayo unsay dautan. Mukaon nila, nasayod din dautan sila kay hubo man. Mao to nagtapi sila. Laka. Mao na diha. Pero ningon ang yawa di siya mamatay. Dili ka mo mamatay. Karon pagkaon nila wa maging mamatay. Niabot man Pero ningon ang yawa. Sakto gigo yawa. Pero ang yawa sakto ng yawa. Sakto ina. Ingon yawa. Sakto na sakto nga di mamatay. Pero si ibang siyatan buhi par. Wala. Patay lang dito sila. Tukay kayo. Primero sa adlaw nga mukaon ka mo mamatay yawa. Sa adlaw nga mukaon ka mo mamatay ka mo anang adlaw. So pagkaon nila wa man mamatay. Niabot pag 930 na makakain gido. Namatay na ang iba. Perno malangit. Sa naman kayong yawa. Wa pa man klaro lang. Ayaw, perno Wala malangit. lagi klaro na. Wala yung plaza, huwag pa klaro. Kaya Wala lagi klaro ng Biblia. Pero wala yung plaza lagi. Ni ako kay tuluan ka. Papato. Niya ka kay. Tuluan ka. Pagluan ka. Oh, muna ni Ron. Mao na na. Kanang ni ako kay tuluan ka. Sugat-sugat sa plaza. Pagkabibo. Pawis inyo tawag ito. Nano magkinahanglan naman sa kong kaluwasan? Unsam day ko. Kung nag-unsa mga diri. Ingon siya, oy paulit inyo kada kinahanglan. Kinahanglan ko ang kaluwasan, unsam ang kaluwasan. Unsam may kaluwasan ako. Kaluwasan ni kamatayan ni mo doon sa langit Ano ka. ang manginahanglan ka? Ditso man bitas mitiliw tanan. Imo lawas luwat kan una mga wati ulo. Hindi hurot ana wala gusto na kahabilin. Wala ay mapadaw oy. Wala uno. Gihurot na kalabiran na nabilin. Hindi kabwa kalabiran lang. Padaw na nimo wala uno. Duang na. Tas langit. Wa kay plano. Ini kamatay nimo kalabira ulo. Hindi ana mabanaw. Arang-arang ka Bilano ra na. arang-arang ka Pero sa Biblia na ana sa bilano. arang-arang na panglawas no kay mapili mo ba no? Oo. Wala lawas. Wala lawas. Katong gitukob sa iho, katong princess of the Orient. Unya ang gitukob sad, gidakop sa kapasil. Ang iho sa gitukob, gidakop